Kita ingin bisa akong uyab. Gwapa ra ba itong uyab murag artista. Awa picture oh. Sus murag yung artista perting gwapaha. Excited na ako makakita niya. Adto na ko kay makita na be. Yes! One eternity later. Uy, matay. Siya yun ni ba kini nagtalikod. Perting gwapaha yun nga tinuod ba kay oh. Talikod palang daan. Ulam na. Ako ning duolon. Hi, babes. Ay, Kamatay po ni nga ni. Gwapa pa kayo picture sa Facebook. Ya sa personal. Durok na ni nga ni. Gusto pa kayo mga yun.